manan. So sa kaawit. Standing in our silence, I hear my heart beating. And if only I could choose, I'd stay here with you. Kumusta kanyong tanan nga maghatag og kinabuhi ning akong suwatampo? Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminaw ning handumanan sa usa ka awit. Ako si Nuri. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Somewhere, somehow. Our love will be the same, and whisper in your name. I'll cling to you with all my might. Let me dream of you. Not breathe the air when this is over. Somewhere far beyond today, I will find a way to find you. And somehow, through the lonely night, I will leave a light in the dark. Let it lead you to my heart. There's a love inside us. We go without saying. But I tell you just the same, and that love will burn the flame. That flame will warm the heart that's waiting. You are mine, and I'll wait. It may take my time. Tell me to wait. Somewhere far beyond today, I will find a way to find you. And somehow, through the lonely night, I will leave a light in the dark. Somewhere alone, I will be bring you home. Our love will lead me to your arms. Somewhere far beyond today, I will find a way to find you. And somehow, through the lonely night, I will leave a light in the dark. Let it lead you to my heart. Let it lead you to my heart. Let it lead you to my RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon magkining usa ka lalaki nga taga La Libertad ni Cruz Oriental ang atong matatampo nagdasangan nga Nori. Indot na gid imay. Game kay ka. Kahit kayo. Bisag kiss. Lisod kay ihatag. Kailangan pa na akong pugson. Di parehas ni mo ba? All the way.
Ipayon ko ikaw. Promise. Mao ba? Doon na di emergency sa inyo kagahapon. Mao nga, wa ko nimo makuha. O, lagi? Okay nga naman di ay. Unsa man din hitabo. Taas na kaya akong isultipan mo, love. Basta kay emergency. Oh. Karon, natod ko naman ikaw din is inyo. Wala ka na sa kuha? Tempa, abi ko pa magtungan ta sa pagpangaon alang sa panihapon. Magluto ra ba ta si mama og linat ang baka. Unya parisan niya buwan nga tamatisan kay ako siyang giingnan ani ka manihapon. Sa sunod na lang. Naggalit mood ko. Emergency lagi. Hay namin tos dita. Kay manangkid na ako. Nga mupauli na ko. Mubawi na ko na musunod ha. Love you. Papagay magkasabot sa Chinese imong mga binuang? Sa niya pag sakop na ko. Muram to kiko. Sunod lang ng sunod na ko. Kung sa'yo akong isulti. Moras to yung tuhuan. Yabusar sa ka. Abi kay buutan may mong uyab. Mo nang nangita gagain. Sa diya ba kung anong napintal na kuslain. Dako ay sila kalainan ni Chuna. Si Chuna, grabing mula sa kama. Samtang si Chini, hard to get kayo. Bisag case, maglisod ko score. O na tarong nga babae. Dili masayon-sayon. Dili pa rin sa ng Chuna nga. All the way. Welcome mo. One click. Humukig ilong. Masakpan kagad Chinese yung mga kabuang. Magbahay kagad. Ingnan niya akong bakakon. Ano man sakit mo kayo ipangihi. Pila na kaadlaw nga mao ni ako nabantayan. May baho ra bang discharge nga mugawas? Nga ano man Nasira ka? Isaboy, mabuhay ko. Kasi ba nagkatitanusin mo? Si Chuna no? Wa na ko'y laing gitirahan, Sierra. Ta! Resulta na! Takab ko kagtira. Giing nabitaw ti kang homo kitog ilong. Nakatira tog titanuson, natakdan ka. Nag-UTI ka? Oo niya, may mga tambal ka. Ano mo kunin mo dada sa din na pa-check up ka? Nakuyugan taon-ta ka. Wa na lang. Aron, di na ka mahasol. Kaya ramsan ako. Yung isa man, nakumplito ni mo palit ang imong mga tambal. May kwarta man ko, kiniabot man ang mong bonus. Ambi na imo resita, pi. Kaya ako nalipalit, ana. Ayun na lang, uy. Ako na lang. Apit naman sang sweldo. Unya ako nalig hotdog palit. Aksugo naman kong inam. Wa pala na ako makumplito. Dili makumplito og inom ang imong tambal. Di bayote. Kay mo samot ka grabe ang kagaw, ana. Ambi na lang lagi na. Ako nalitiwas og palit, ana. Kaya ba nagpamang ka? Salbahis ka, mabahana ka. Ibatakdan ko ninyo. Nasira ka, ug nasigra sa ko. Ano ikaw, masag ka? No? Imal ka, mapatay ko ikaw! Mapatay ko ikaw! Nagpakauaw ka lang. Iyaw mo ka nagreklamo ka na Chuna nga imo siyang gikulata. Gipabarangay ka. Gipapirma ka na og kasulatan nga sa sunod nga imong pagkatong buhaton niya. Kalabuso ka na yun. Gilagot ko niya pa. Nasira ko tungod niya. Ugaw kayong babayana. Imong uyab tumabayhan ha? May lain kang uyab gawas ng chini? Ha?
Ang wawan ako dos. Itong babayhan na eh. Di ito na ako uyab. Si Chini rin akong uyab. Oh, gago! Gago ka! Anong bawal ko? Tungkol kay gago ka! Gago ka! May tarong babae, nangita kay kong laing problema! Yung mga tabi-tabing ako na bati. Chini, ikaw? Niya ka? Sini, dinihaw na mo. Pasagdan ko ka mo magsulti din may laki na kong anak. Salamat dito. Chini, Ayaw na pagsulti. Klaro ko na nabati ang inyong di pa nagsultihan ni Tito. Dugay na kong nakabati og tabi-tabi mahitungod ninyo ni Chona. Pero wa ko na lang panambalinga. Tungod kay wa ko ilaig gusto tuhuan mo o ikaw. Ani arang imo antibiotic para sa imo sira. Nag-research ko sa mong tambal kung alang sa unsa kini. Dili kini alang sa simple lang nga UTI. Isog kayo kini nga antibiotic. Darong imo ba nagibuhat na ko, Nori? Naglisod ka sa pagtubag. Tugod kay giangkon mo naman nga nakasaha ka. Bilit kong gitiog. Gitabunan ang ako mga dugan sa mga tabi-tabi. Tugod kay mo'y ako gibutang sa kong huna-huna. Ngayon ka nang ginaot ako. Dili ba nito mo magita kang lain tugod kay mahal ko nimo. Mahal ko ikaw. Ikaw ang gusto kong tuhuan. natintal ako. Huwag nagpatintasan ka. Huyang ka na ni kayong baruganan. Dili ka ba mahimong ligong padre di pamilya inigabot sa panahon? Dili ka ba mahimong maayong bana? Salamat. Nasamtang sa iyo pa, imo nagipakita ka na ko ang matuod mong bulok. Dili ka angay sa kong pagmahal. Magbuwag na lang ta. Our love will be the same, and whispering your name, I'll cling to you with all my might. Nakibuwag din ako si Jenny. Igo na ako sa paghilak. Tungod kay giusikan ko ang babae nga matuod nga nagmahal nako. Nasakit ko, nasira ko tungod lang sa babae. Tungod lang yun sa kahangol sa unod. Kanimo, Jenny, pasay, hatagi kong laing higayon. Maluoy ka. Grabe kayo ang akong pagmahay. Magbalik ta, please. Dinin na lang ko, Tob. Dagang salamat. More power sa RMN.